Diyan na ka makita. Hello guys, madung adlaw tong tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. Welcome sa akong YouTube channel. Palihog lang pud ko og subscribe ug click the bell para maka-update mo sa among daily vlogs. So karon guys, padung na ni si Crystal mag OJT. First day niya karon. Kana mag OJT na siya karon na mao nagjang t-shirt nga nay kuan ay nakabutang nga donut. Hala. Daghan. Di na ay nakabutang donut. Ano siya? Good work. Donut outfit. No bad days. Ja Name. Crystal. Ja good luck sa imong pagtudlo dito ha, basig pamunawan lang yung mga bata ha. Dili po doy kay di kay ta maestra, presong na. May mapriso jud ka. Mapriso na ra ba jud ka kay 18 na ka. Ngampo buga. Sige, pag-ampo, nang-ampo na ba ka? So, asa sang ihatid dito sa kasada. Bye. So, dalaga na. Dalaga na ba na? Or bata pa? Dalagang bukid. So, sang ihatid guys. Na si Dja mag-immersion. Nasa atbang rapo sa mong bahay. May problema pero nagbaon si Dja. Focus ko lang. Pero mo report pa si Dja dito. Bye. Love you, Amping. Uy! Ay, kukunin ba tik-tik? Isa na guys, oh. Bye-bye, Yak! So guys, jatuan na Crystal, anang gyatod sa kalsada. Diyan, di mo pakitanda ni guys, hanggi seed nga sili. Kanang sili ha guys, ara nagitesting to, nakita na ko sa Facebook, bang gisud sa kanang saging ba nga, ibuak na, dyan na. Hindi nga di dyan, internet na. So, ala siyang balinunan na siya guys. So, mangita ko pa maagi nga magtanom dyan kong mga sili, kaya rong mga gamit yun na ning mga sili, kay malagi na sige kong pansit. Diyan guys, karon di ay guys, kay mangita ko og tuksido. So, mulakaw ko ron guys, maglakaw-lakaw ko dito sa mga ukay-ukayan, basig makakita kong tuksido. Diyan ka doon mga sagsayaw na Naghana na So, padung na ko karon guys sa kalsada kay mangita lagi ko tuksido. So, wala na po ba na stipul kay kuan gidugo. Nagulitaw gidugo. Sakit ko ng gigahan kusun. Still nga balay nga. Kulay gray. Na nice kayo guys. Manay pangarap ni Crystal na makabalay nga na. Gusto na nga ng color. Cute. Abas. May bayabas diri guys oh. Kapit sa ako. Siya oh. Sige so. So nahinog. Kawatag bayabas. Ha? Yeah. Nanguha ko. Ikaw ba di tag-iyaan ni di ay? Na di mo balay diri? Ani akong balay. So na guys. Salamat madam sa bayabas na nakakuha ko tulo ka buok. Jahala nice ka judam iguhang kapayas daw umubura. Na guys oh. Oh. Bunga. Inga nagahon natumba. Hi kit baby. Hala, daghan na pala yung mga bata diri oh.
Hala, naghaan na pa rin mga bata. Hala! Hoy! Mabalintong ka! Magpalusos na di nga na! Nga! Sige, palusos! Ayaw ha, palususan ay! Ayaw ha, palusos ha! La, sige, palusos mo tanan la! May mga bata guys, palusos sila oh. So guys, makamingaw din yung kabataan guys, anawa guys, ang paraus-us ang tawag dito sa Bohol. So mga buslot dito mo mga short danig pinamarus-us. Pero ato may magparaus-us sa kalubihan man good guys. So nakatuwa tanawon guys. Dya guys, kaya di naman dyan na kaya maglakaw dya. Gikan ko dito sa ukay-ukayan, lagi nangita lagi ko tuksidon dya, wa ko kakita guys. So padong lang ko ulit, dyan nakakita man ko kananay habal-habal guys, nisakay na lamang ko kay murag ladyo-ladyo putong tagbangan nas ubos. So di na dyan kaya nga maglakaw. Diya ako na pong isa guys kay talagas ni ko lagi mo uban. Diya mga talay po ko gawon na to sa ukay-ukayan. Diya wala lang ko nag-video dito guys kay gali sa day ko tanawon. Diya wala dyan ko kita og gawon po. Diya wala po ko kita og tuksido ni Nicole. Siguro ugma na lang siguro guys mangita mi ni Nicole. So grabe guys, arang katagbungan dyan ka dyan klasada. So pwede ra dyan ka mo padusos. Pero napakanindot guys kay makita ni mo ag Sumilon Island to ah. So mana ang island. So dungawan jud nimo dari ang dagat. So dari mi sa mag-jogging. Diyan mo to guys, ara jud ka tagbungan dani, dulhugon. Mana tawag nila dari guys sa Cebu, dulhugon. Amo ha tagbungan. Ja ug mo tungason pud. So mana guys nakasakay lang jud ko kabal-habal kay di lagi na makaya sang tiil. So wa jud ko kakita guys, so uli na laman ko. Ug mara siguro may mangita ni Nicole. A few moments later. Diya guys, ning kalit manggug shot si Jijin nga naali kuno si sis Muna Burki na sa Kasay. So sa Kasay dalagit do ra man nila Jijin ja. Mo na si Jijin lamay ijang gipagmeet didto ja na kuno sa gihatag para pudnahon. Ja salamat di kadto sis Muna ja. Muhapit li kuno sila dari kay mag down south kuno sila. So ilang irudtis sa gilahang minibus. So ang minibus nila guys Naga IT Park kuno ang biyahe siguro dani. So naa na sila guys. So ikatulo kuno nga bus kuno ilang gisakyan. So magkaway-kaway lang po guys kay mapansin lagi po ko dari ni sis Mona Burki kay malagi na guys malipay lang po ko magkita na pud migisib. So nakapagkita na migisib na sa una guys watong pagulit na hagbuhol naka-remember mo nga ning hatag na siya og sungkod ni tatay. So ara jud ni siyang kabutan sa salamat jud kadto ni Moses. So mao na jud ni kay ikatulong bus to aning signal na ang lang isakyan guys, so mao na jud ni siya. So waton guys nga mo minor ni siya kay basin og mo li pa ni siya na guys kay di na lagi kuno sila mo naog. Sis muna. Ay. Oh, sige, bye, love you. Sige, bye-bye. Amping, bye-bye. Daghan din sila ay. Bye! Bye, Atilet! So, nag-stop pa naman. Bye! Nag-stop pa naman. Bye! Bye, love you! Nadia, na ka magkita. Diya guys, aram na dyan ang lipaya sa igura medyo naka kaway-kaway. Diyan ning naog pa dyan sa karijut kaya aram na dyan ang kabutan. Diyan salamat dyan ka dyan ni Moses Muna Burki Ubsiuma taga Talisay Cebu sila guys. Diyan nalagi sila ibas nga girudtis. Diyan amping mo sa inyong biyahe sis madung hapon. Diyan dia diskristil les kwarto dia kay bisir kay kuno siya kay gahimo kuno sa rayang buhatan ni manak. Nag-record na ko. So magbutang kuno sa records siya nga tindan sa hasang ipangutanan guys. So okay ra ba siya siyang pagmaestra dadton ja. Pali kuno siya nagpabasa kuno siya sa mga estudyante. Ja okay ra man kagay mo estudyante nak. Bulagol kayo. Tiyaw. Tinuod bitaw. Kung kasaban gani wa na ba ako nalipay nimo basin duto kag binuang ko kay na. Yes na day ka.
Kiyat man kayo. Gisgot-gisgot gay guyab-uyab gani. Namura. Uyab-uyab mo, nya di mo kabalo mo basa? Na. La. Tanawa guys, naka-encounter na dyan kuno si Jaga ng bulayagan nga bata. So makarikuha na Jaga na kay di makabulyagon nga bata. So naka-encounter na kuno sa bata nga bulyagon kuno guys kay isang kuan pabasa man siya sa mga bata. Ang graduha po di mo Grade 4. hala grade 4 naman. Nagkulisod ba sila kay agi may pandemic, di ba tanan pud kabalo mo basa. Pagbasa mi kada hapon, basa mi kada mudto. Jadi di makabasa as in. Makabasa man pero kanang hinay ba? So guys, si Nicole busy dadto kay nag-prepare po siya gamong panihapon. Diyan mo lagi nag-lagi siya kay wala pa mi nakakitag tuxedo. Diyan na may order siya sa Shopee nga ukay-ukay to 17. Diyan pag-abot dari guys kaya ramang dakua. So problema din siya diyan. Siguro guys, og dili siya kakita pwede naman siguro pero kinahanglan man jud kuno nila nga magtuxedo ang mga laki. Jadi man sa laki pwede man ta sa mag-dress bitaw guys kanang ganahan naman siya magtuxedo man ang nangita jud ko. So pila ka adlaw na laman ja problema pug kung Crystal kay pila ka adlaw na laman. Karong Birnis na po nagijahang gown. So wa po ko kakita gown guys siguro mato na po kog dalagit ja. Hapitin lang po doon na itong gihatag ni sis muna. Salamat ni ka sis kay nalipay. Juga sis nga nakakita ko ni mo basig sa kabilang kasada ra kanja. Sis muna good. Katong Ay na di ay. Kita bitaw ko sa gawas. Katong ni mga sakyanan ba? Tama ko. Nja kuan ka lang na ilang giruntis tong ilang sakyanan nga bag-o. Kanang biyahili ko ng Naga to IT Park. Nja, salamat ka sis. Nja, mo lagi ito isang baligan guys. Kanang hapit na siya mag suot lagi ka nang italay ko ka ng pang queen. Wala agad di gud pugsun gud. Na wala lagi ko na di ko pugson. Susubutan din kayo mga bata guys. Di ko Dili gud kumapil mo do kinanay. Pugsun nga dagan kay problema. Na mangita man jud ko maaginak. So basilog. Ay gud kung wala gud. Di na pugsun. Yan na sila guys kabutan. Kanang bisan sa Manila sa una guys kanang mangita jud ko pamaagi balag mag overtime ko magabi guys magtahi lang ko na ijang mga suoton ada nang buhaton pero mangita jud ko pamaagi nga makapangita ko og gown. So mangita ko pamaagi guys basin og mga sweldo na kang bana ugma makapangita ko kuan dito guys kay sa una ning rent magko gown murag 500 ang rent ato sa dalagit. Basahan sa pangitaan og pamaagi nga asa ko makakita dani gown kay ro makaapil lagi pud sa siyang queen lagi wala man pud nay kwartahay di man pud na pareho sa uban bitang nga kwartahay nga na so na sa bayad din noon 500 kay para lay kuno kanang remembrance lagi kuno po silang eskwelahan sa ilang graduate naman na sila puhon mana kuno sila mahimo ba nga katulaging room nga ilahang stakan lay kuno sa mga gamit sa eskwelahan so mao na gihanjo sa mga maestra. So man guys, ahlan sing pamangitag pamaagi nga makapangita jud ko og gown para niya. Pangitaan mo ka na gown na. Love mo ka ni mama bisa pa. Makay itom na kay ko mao. Hindi na kay ko makita. Eh, sige magligog dagat. Marag ako minakwan. Ano big itom uy? Sige maggulo sila ligog dagat gay mo nang na guys mo nang na itom. Guys, nalipay jud ko san, nalipay ka kay. Wala lang kay makalingaw kayo kay lang tawag ninyo kay ma'am nya. Good morning, teachers. Good morning, ma'am. Ano siya? And good morning, classmates. Ano sila? Mangkit ka ba? Dahil nakailam ka nimo. Paila-ila man ka dito. Jagi welcome ka nga na ibagong teacher yan na. Welcome jugo nila. Sura. Dilig na mo agi dito. Ma'am, sayo lagi kay kaniuli, ma'am. Ma'am, tuloy ikog basa, ma'am. No. So nalipay pud kuno siya guys kay gitawag din siya ma'am ja pero na stress lagi kuno pud siya sa mga ubang mga kuan kanang pero ana man jud na alang jadi ada ijang hawid happy valentines yung tanan guys ja love you all so para ni ninyo heart ni Crystal og di ba Ruby para ni yung tanan ja advance happy valentines ja bye. See you in my next vlog. I love you all. Basta nag-share lang po si Crystal sa ijahang na first day sa ijahang UGT. Ja, okay ra kuno ni ja. So ara po sang ipangutanan guys, okay ra po di ja. Ja, love you all. See you in my next vlog. Daghang salamat.